kuno ni Kristo. Klaro na ba ang atong sounds? Klaro? Makadungog mo diha? Tanan? Nindot na untang atong sounds? Daghan na itong makadungog sa pulong sa Ginoo apan nag-MECQ na put? Buguya mura ba og dili gid ihatag sa Ginoo ang tanan ngari kanato. Ang mga Israelita kay nabagulbul sila nga way makaon, gipawanan og dahang pagkaon, pagkadaghanang pagkaon. Ang problema lang kay kinahanglan adlaw-adlaw kinilang buhaton, kay nga naman mapanos sa mandayon. Ano guna lagi paminawon nga naay daghang pagkaon pero mapanos sa kun imo kining tigumon. Nga mga tao sa ebanghelyo nagpangita kang Jesus kay tiyaw mo kana nakakaon man to sila sa pan nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila perting pagkabusuga. Pan problema tungod kay ang atong Ginoo ni pahilayo man kanila. Ngano man tungod kay gipasabot sa Ginoo nga ang mga kalipay nato dinhi sa kalibutan. Nagpunting kini ngadto sa tinayng kalipay. Ang atong mga kauhaw kagutom sa katagbawan sa mga butang kalibutanon mao gintay magdala unta kanato pagpangita kang Hesus nga mao ang maghatag og katagbawan sa tanan nato mga pangandoy sa kinabuhi. Kay lagi makaiso ni Kristo, di bigita matagbaw. Nga naman, tungod kay mo kining-kiniyahan sa tao. Matod pa, transcendental ang maong tao, transcendent. Gikan sa grade 1, muadto gis grade 2. Human sa grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Mo junior high, mo senior high, mo college, mo graduate, mangitang trabaho. Kaya nga naman kasi ni Kristo, ang tanan nagpunting sa usa ka kamatuoran sa kinabuhi nga di ta matagbaw kuno sa inaa kanato. Nga naman tungod kay kita dili man matagbaw gyud o kay ang mga butang sa kalibutan di man gyud mao ay makatagbaw kanato. Kaya matakatagbaw kanato mao man ang atong Ginoo nga matud pa ang pan nga gikan sa langit. Ang pan o ang pagkaon nga kinsa katong makakaon niini, kinsa katong makasabot niini. Tinuod naay panginahanglan sa mga butang ining kalibutana apan dali rang makontinto sa kinabuhi, dali rang magmalipayon, dali rang magmapasalamaton. Mao na mag-iso ni Kristo nga ang mga kanunay nakakaon sa atong Ginoo sa pan sa kinabuhi mapasalamaton kini kanunay sa atong Ginoo. Sa sama higayon malaumon kini kanunay ngadto sa kaayo sa Ginoo ug dili nagsalig sa kaugalingon kundi nagsalig lamang kini sa kaluoy ug gugma sa maong Ginoo. Amen.